Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Adlawng Domingo, linain nga adlaw matag semana alang sa atong katilingbanong pagsimba, pagdaig o pagpasalamat sa Dios tungod sa iyang makaluluwas nga gahom. Salamat sa gasa sa bagong kahimanan sa teknolohiya, diin bisan pa man sa sitwasyon sa atong panglawas, makasunod gihapon kita ug makatambong sa kasaulugan sa santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Mga igsoon, kining ika-17 nga Domingo sulod sa tuig, atong gihandom ang adlaw alang sa mga apuhan o mga hamtog o ang World Day of Grandparents and Elderly. Bation nato og malipayong adlaw ang atong mga apuhan ug ingon man ang mga katigulangan. Sa laing bahin, matag katapusan nga Domingo sa bulan sa Hulyo, atong gisaulog ang Phil Mission Sunday. Isip adlaw sa pagpasalamat sa Dios tungod sa Kristohanong pagtuo nga atong nadawat. Isip mga Pilipinhon. Busa nining adlaw, atong iampo ang ginsakpan sa Mission Society of the Philippines, ang pundok sa kaparian nga gitukod sa mga kaobispuhan sa Pilipinas, aging pagtubag sa panawagan sa pagpaambit sa kahayag sa pagtuo sa mga silingang nasod sa Asya o sa tibuok kalibutan. Ingon man, atong hinumduman sulod ning santos nga Eucharistia, ang atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, and anonymous donors, ug ang mga intensyon nga naa diha sa inyong TV screen or monitor. Ingon man ang mga katuyuan sa atong production crew. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, niya kita sa ika-17
ika-17 nga Domingo sulod ning ordinaryong panahon. Diin gideklara usab sa Santo Papa isip Phil Mission Sunday or Filipino Mission Sunday alang sa mga Pilipinong misyonero na tuwag karon nangalagad sila yung dapit sa kalibutan. Iyan po nato sila, labi na silang pagpangalagad ug luwas nga pagkahimutang. Espesyal usab karon labi na sa mga apuhan, mga lolo ug lola, sanglit gitawag usab karon og Grand Parents Day o adlaw sa mga apuhan, lolo o lola nga kinsa nagtimaan, nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa ilang kasinatian, labi na gayud sa kahinog sa ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, taliwa sa ilang mga naagian nga mga suliran throughout the years of their lives. Iyan po nato sila. Maunta, kanunay silang mahimong maayong ehemplo. Panig-ingnan natong tanan, labi na sa mga apo, mga anak. Labi na gayod sa kadasig paglaom nga mopadayon. Ug sa kanunay, alang ni ninyong mga masakiton nga naa sa balay, dili makagahom pagsimba sa mga parokya. Natunta ang gahom sa Dios, o'y mag-ayo, maglig-on kaninyo. Karon atong hinulsulan ng atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dakoy yamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat. Sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkadagit sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos ang mahal, makakagahong sa
Magampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyog-ariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga hinimo sa sibada sa unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab. Ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tawo. Nangaon sila og may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagpakaon kanato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagpakaon kanato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mga mata sa tanang nagatan-aw nga malaumon kanimo. O gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibuklad mo ang imong kamot, o kitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagpakaon kanato. Iyang gitagpaw
Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamo sa Ginoo, mao'y nagpakaon kanako. Iyang itabaw ang tanan akong mga pinaanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod ka nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaobsanon kamo, pag maaghop ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti, aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait na nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Umaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong mga tao, kay nakita manilang mga milagros siyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot kaniya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya miingon siya kang Felipe, asa man kita makakapalit og igong pagkaon alang ning mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga baligduha ka gatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon ning mga tawhana. Usa siya mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Jesus. Niay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda.
Apan mag-unsa man kini alang niadtong mga tao. Si Jesus miingon kanila, palingkurang mga tao, may daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya mga tinunan, hipusan ninyo mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan, ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa way duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanis kalibutan. Nakamatikod si Jesus, nga maduol sila kaniya, ug kuhaon siya pugson nga mahimong hari. Busa mibalik siya, nga naginusara, ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaniyong tanan dinhi, labi na gid sa ato mga igsuon nga naguban, labi na mga masakiton, labi na mga apuhan. Dili na tawo makagahom pag-adto sa simbahan, maayong adlaw natong tanan. Maayo ba? Naot paunta. Kanang pangutanang maayo ba? Mag-agad gyud na sa atong disposisyon, labi nag maghisgot tag grasya nga atong nadawat. Makaingon ba mo kamong dinhi nga gidugog sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo? Labi nag mga itag grasya, mga itag kwarta, makaingon man ta nga gihatag niyang tanan atong ipangayo? Ya makaingon ba gid sad ta nga ang gihatag sa Dios subay gid sa atong ipangayo? Nabay uban mo ingon, tagaay kog bana Ginoo, tall, dark and handsome. Pero ang niabot, dark ragid tanan. Mga igsuon, yes, tinud-anay, naamagitay grasyang nadawat. Apan, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on our attitude towards that gift that we have received. Karong Domingo ha, indot kaayong ang image nga gihatag sa Dios nato. Kabahin ini mga grasya nga atong nadawat. Labi na usab mga atong batasan at ubangan ini mga grasya. Unang pagbasa gikan sa mga hari, dahi usa ka sulugoon. Giingnan ni Eliseo nga ipakaon is mga tawo kini mga pan nga sibada. Ingon ang sulugoon, gamay ra man kay ini. Di ini kay gust usa ka gatos. Ingon si Eliseo, ipakaon na kay ay problema, igo ra na. Apan nakaingon ng sulugon, kuwang kay ni. Sa Ebanghelyo ni San Juan, karong Domingo ha, si Felipe gingnan sa Dios nga, pakanunta ning mga tao nga nagsunod-sunod na ako. Ingon po si Felipe, kadaghan aning tao, maigo ka ni isda niya. Ingon po si Andres, oy, 5 rim ni ka panya do ka isda, unsa may mahimo aning libuan ka mga tao. Mga igsuon, di ba susama po taaning nila ni Andres, kining sulugoon ni Eliseo? Unang punto, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on how we appreciate that gift that we have received. Dili sa ingon, unsa kadako, unsa kagamay, unsa ka bonggacious ang atong nadawat, apan kung giunsa nato pagtan-aw ang maong grasya nga atong nadawat. Matod pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, matod pa niya nga ang Dios miingon, my grace is enough for you because it is in your weakness that my power reach its fullness. Sa pasabot ni mga igsuon, daghan nato sahay mo lagi di kita ka-appreciate sa atong madawat. Labi na gid ang atong ikumparar kinatong kaugalingon sa uban. Kaingon ta nga paita ani.
Kitang mga pobre, kita mo inisamot ka pobre. Ang mga kanahang dato, nisamot ka dato. Balikason na lang nato. Kaya lagi, wa man ta ka kita, wa ta ka appreciate sa atong nadawat. And yet, gipahinumduman kita. What it's not on how big, how small sa atong nakita, atong nadawat, but matod pa, it's on how we see and we thank the Lord for that. My grace is enough for you. Sa ato pa nga itong nadawat, igo ra po na subay sa pagtanaw sa Dios nga atong kayang madawat. Ako masiguro na sultig balik din nasayin kong parokya sa una, na ay nakadaog og loto. Drive ra siyag motor. Apan nakadaog og loto. Apan, yes, yahay king kinabuhi. Pero, pila layo rang 5 ka tuig. Ang pila ka milyon ngayang nadaog. Kwartas hangin, wa ra pod. Karon ibalik na pod siya drive motor. Dili man ibati, magmaniho gabal-habal o drive motor. Pero akong punto is, na yung mga grasya nga atong pugson nga atong madawat, and yet there are times nga di ta kahibaw pagda sa mong grasya. No, na in the end, mawa ra pod siya. Whatever we receive is that, especially those come from the Lord, mao ginaang-angayan nato. Busang angay nato lang, pasalamatan, daygo nato siya sa maong atong nadawat. It is in our weakness that the grace of God can reach its fullness. Nga bisan gani kamo mga masakiton, grasya na nga nagsakit mo. Kaya nga naman, tungod na mo mga sakit ng inyong nadawat, nakaampo, nakasalig mo sa Ginoo. Whereas kami mga may glawas, usahay, yes, na may kwarta, na may palawas, pero at the end of the day, nakalimot nami sa pag-ampo, nakalumot nami sa Ginoo. Anyet kamo, tungod sa inyong mga gipamati karon, duol kay mo sa Ginoo, kada ko grasya na. Daghag mga tao, daghag kwarta, apan pagkalisod na mga ikatawa. Tungod, dili kwartang problema, apan ang relasyon sa ilang pamilya. Kaduha, it's not how big, how small that we have received. It's on how we share the gift that we have received. Matod pa sa mga ekspertos Biblia, kaning ingunta nga multitude or milagros sa pag-apod-apod sa pan, dili na ingon nga murag mga pan na natagak gikan sa langit. Milagros sad kuno ni nga ang mga tao naghiwa-hiwa, nagpikas-pikas sa pan. Wala nga daghan kaayong nakakaon. Daghan tang sigayon mo ingon tang ay, uwang panisto agani. Kaya nga naman, kumkum kaita. Kabantay mo na mga daghang kwarta, di gina makontento silang kwarta, mangita pag ginagdaghang kwarta kay nga naman, kumkum mangyud sila. Resulta, bisag ang kwartas uban, ilahon pa. Matupas kong kaubang pari, unsay kalainan sa daog hakog. Ang daw, kung unsay iya. Ang hakog, kung unsay iya. Kung unsay imuha, iyaha. Kaya nga naman, kumkuman ang tanan. In the end, wala gipaambit kung unsay naa niya. Matod pa sa sulat ni San Pablo, ikaduhang pagbasa nato karon, ngadto sa taga-Efeso, paghigugma ay kamo diha sa pagtinabangay. Maka-appreciate lang kita sa grasya mga igsuon kung ato po ning ipaambit sa uban. Kabantay mo ana nga muhatag mog sinina, muhatag mog sa bakaha. Labi nag-isulob sa imong gihatagan. Ingon tala, angayan lagi na nimo. Kasi batiyo na to, malipay ta. Kaysa imo nang giluklok tanan sa imong kabinet, anayon pa ng uban, di nakaigo kay dako na imong tiyan. Pero kung imo nang gihatag, wow, dito kayong kalipay, di ba? Ma-multiply, dili lang ang butang, kundi ang kalipay ng imong nidawat tungod niya ng maong butang. Mga igsuon, ang atong salmo, indot kayong pahinumdum nato. Sa ganito, ang kamot sa Ginoo, ato nang katahog balik kani,
Ang kamot kung nato nang isilsil sa itong alimpatakan, di kita magsigreklamo kung unsay naa nato. Magpasalamat ta niya, ipaambit pa gini nato sa mga wa ni ana. Katapusan, indot kay nga pag-ampo ni Santa Teresa de Avila. Kabahin sa grasya nga di nato kumkumon. Matod pa niya, Christ has no body but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes with which He looks compassion in this world. Yours are the feet with which He walks to do good. Yours are the hands with which He blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet, yours are the eyes, you are His body. Christ has no body but yours. Pahinumdum nato nga matag higayon magdaay kita sa Dios sa ebanghelyo matud pa si Jesus sa dihang mingon unya gikuha ni Jesus ang pan gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Hinumdum nato unang lakang sa mga grasyang nga dawat salamat ta niya magdaig ta niya in the end mahibong lang ta, uy, nidaghan magkalit, napunan man. Sabot niya na, gikan sa pagpasalamat, di gini mo hunong sa atong kaugalingon, kundili, ipaambit, ihatag ini sa uban. Sa maong paagi, dili unsa ka gamay, dili unsa ka dako, kung unsa ka mapasalamaton, ug unsa ka magihatagon. Salamat sa Dios. Kaya atong ipadayag atong pagtuos sa Dios dias pag-ingon. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, pakagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matayo gilubong, nikunsad sa mga minatay, sa katulukadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tusa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, pasaylo sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, kansang grasya, naghingapin alang kanila nga may pagtuog pagsalig kaniya. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga gipanguluhan sa atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, ang mga kaparian, magsaulog unta sa santos nga misa, alang sa kaayuhan sa simbahan o kaluwasan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga palabihon unta sa atong panggamhanan, ang pagpalambo sa malahutayon nga agrikultura o turismo kaysa mga industriya nga makadaot sa kinaiyahan o mga panginabuhian sa uban, magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga mahuptan unta sa atong mga Pilipinhong misyonero o sa tibuok misyon, Society of the Philippines, nga ang diwa sa pagkakabus ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga ang tanang masakiton, makakaplag o kaayuhan o kahupayan sa grasya sa Dios,
Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo ta sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagkalawat sa pagkaon nga langitnon ang mga magtutuong nangamatay makadawat sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw ihatag kanamo Ginoo. Karon ihalag nato sa hilom ang tanan nato mga pag-ampo. Labi na sa mga masakiton nga naa silang panimalay. Labi na kadtong mga wala makadaig, maka-appreciate sa grasya nga nadawat. Labi na mga misyonero karon nga nasa laing dapit sa kalibutan. Ug kamo sila nga mga apuhan, nga grandfathers and mothers, labi na nga dunay gipamati, dili lang sa lawas, apan sa ilang relasyon sa pamilya, mga anak o mga apo. May gugmaong amahan, ikaw ang nag-amumas tanan mong kabuhatan. Ihatag kanamo sa imong paagig panahon kining among mga gipangayo. Labi na gayud ang kalanon sa kinabuhi nga mao si Kristo among Ginoo. Amen. Karon magampo kita aron nga ako inyong mga sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kananha kanimo kanamo nga nas kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagis pagpangluwas. Miani ikaw ang pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usang nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigala kanimo. Apan ang tao mismo may nag-uli nini kanamo pinaagi ni Kristo nga among ginugbusa. Uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu or pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo mibikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, namong tanang mga pari, mga relihiyosong pari, brothers ug mga madres, labi na ang Pauline sisters, sila nga nagatuman, labi na silang misyon sa nilaing paagi. Numlay mo sab ang mga igsuon nga nagamatay, labi na sila mga sakop sa pamilya, sila nga among giampo sulod ing santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, labi na ang mga apuhan, mga lolo ug lola, kinsang adlaw karong adlaw among gipasidunggan. Ug sila usab nga mga masakiton, dili makagahom sa pagsimba sa ilang mga parokya. Ug sila kaming tanan nga bisan karon wala makakita sa grasya ang mga dawat matag adlaw. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, ni San Apostol, Pablo Apostol, tanang mga santos, San Pedro Kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga dahigon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Inangi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatagan ang kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong langitnong Amahan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Dili unsa kagamay, unsa kadako atong nadawat, kundi giunsa usab kaninato paghatag, pagpaambit sa uban. Ato ni ipakita diya karon sa paghatagay, pagambitay sa kalinaw ni Kristo sa tanan. Peace be with you. Kalinaw man ang kaninyong tanan. Peace. Mga igsuon, mao si Kristo. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang Ginoo nga mihatag siyang kinatibuk-ang kaugalingon alang natong tanan. Bulahan kita, gidapit sa iyang panihapon. Lawas tugon ni Kristo, mapis mabindayan. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa siyang gugma, magdugang untas pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, inaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Karon atong ihalad espesyal nga pagampo alang kaninyo mga masakiton. Dili lang sa lawas, apan labi na gayod sa atong kalag. Magampo kita. Langit nung Amahan, idawat si mong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diya sa kasakit. Dungga ang among pangamuyo nga mong gihalad alang kanila nga masakiton nga naguban karon ning santos nga misa. Hinautuntag ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga pigipili siya aron mahimong santos, nga iyang kasakit nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amo kining gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi gariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga kamadrihan sa Daughters of St. Paul or Pauline family, salamatan ninyong tanan, labi na sa itong mga crew, ug labi na gayod sa itong mga nag-uban karon, mga lectors of cantor, ang atong choir, nga gikan sa San Lorenzo Parish, Tisa. No? Ug kaninyong tanan nga uban sa misa, TV o sa cellphone, natunta, magrasyahan yun mas Ginoo sa inyong tanang gikinahanglan, gipangayo niya. Pakpakan natong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Kasagaran gyud natong reaksyon kung wa ta kauyon or gikuwangan tas atong nadawat, moingon gyud ta. Maura ni. Sige lang kung kalkansya ni. Nayuban, ibaliwa lang gyud ang dawat, ilabay pa ganing uban. Pero di ko kalimot sa gisultis obispo sa Tandag, si Bishop Raul Dael. Kabahin na mo mga paring usahay na asan mi sakit nga maabot misa gani migbukid. Ya tanaw na mo nga apiki kayo. Na day term nga mingon akansi man ta didto. Kay lagi wa kayon tayo madawat, way mada. Pero matod pa ni Bishop Raul Dael, kami mga pari di gid mi maingong alkansi. Kay wa gid mi puhunan. Ang among puhunan, ang kaluoy ug grasya gis Ginoo nga napari mi taliwa sa mong kahuyang. Mausad ni ang atua. Wa gid tay puhunan aning tanan. Kini atong nadawat gikan ginis iyang kaluoy grasya. Pasalamatan nato siya ug mahimo pa kining makahuluganon kun ato sab kining ipasinati, ipaambit sa uban. In that way, dili dako, dili gamay, kundi sa atong pagpasalamat ug pagpaambit niini nahimong makahuluganon ang tanan. Ug manalangin kaninyong tanan, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na kining santos nga misa, dalo na tong gugma, paglaom, kalinaw ni Kristo. Salamat sa iyo.